Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Davao, Mindanao, Timog Pilipinas, Timog Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis at panagbanuhan sa programang Isyu sa Masa. Adlaw, mga higala na nga Huwebes, kapit sa 4 din bulan sa Setyembre 2025. 11 ka adlaw na lang yun, mga higala, una ang Pasko. Kumusta, mga suki na itong kanginan, mga suki na itong tigpalubay. Sagya po kami ng hinawat ka na, kumusma yung panglawas, kapiskay, kalasig sa kinabuhi. Samtang mag-uban na sabta, mga higala. Alang sa laing edisyon sa atong problema o programa, inyong programa, ilang problema. Ila din problema. Nganong gihilabta na nilang kwartas mga tao. Well, sama sa nandang ato may galang atagag pagtagaan. Ini nga mga hisgutanan, mga balitag impormasyon. Pila na lang? 111. Dili 11 na lang kaadlaw siguro, DJ Sweetheart. 111 kaadlaw. 111 kaadlaw una ang Pasko. Ayan. Unsa naman taron? Siyam kaadlaw una ang sweldo. Para sa mga membro sa Republic Act 1530 mga higala. Pero para sa mga membro sa PD 1025 unom na lang kaadlaw sweldo na po. Alright, sa tanong na ito mga sukis kanginan, it is 90.7 Love Radio. Kamusta mo din Okay ragyapon ba? As in okay pa sa all right? Mga taga-barangay Katalunan Grande, Katalunan Pequeño, mga taga-Daliao Turil, mga taga-barangay Mintal, mga taga-barangay Santo Niño, Mintal. Ngato andak bayan sa Davao, okay ra ba mo din no? I hope nga okay ra tang tanan. Bisan pa man niini mga higalang kalisod nga to ang gihambin sa pagkakaroon na dapat okay lang gihapon ta, no? Para makasungasong ta niini nga mga pagsulay nga to ang gihambin karong mga panahon. Alright, itaglo di orasan, doon na mga higalay, 51 minutos ang kalabay humana ang alas 6 sa buntay. Saway paglangay, ato ay may iskutanan karong buntaga. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Congressman Saldico buot nga isalang na sa hearing labot sa kontrobersyal nga flood control project sa gobyerno. Congressman Abante, nganong dili man ning taon kamusugot? Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang mga luxury car sa kontraktor nga kontrobersyal si Sara Diskaya, nigawas karon ang balitang gipalusot sa pantalan sa Batangas. Karning baka ang deklarasyon. Aba, nabuta na siguro ang mga taga-customs. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Speaker Martin Romualdez Cuyog ang uban pang mga congressman mag-atubang og patong-patong nga kasong korupsyon o falsification of legislative documents tungod sa demanda sa civil society group. Makumbikto kaha ni. Isyu sa masa. Isyu sa masa.
Aplikasyon ni Department of Justice Secretary Boying Rimulya isip sunod nga ombudsman sa nasod Pilipinas nagtumong kuno sa pagpadayon sa demolisyon na batok sa mga Duterte o pagdepensa sa ilahang mga gihimong kabuang sa kasamtangang administrasyon. Aba, 2 birds in 1 stone. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pagbiyahe sa gawa sa nasod sa mga opisyal sa DPWH, ugot nga idili aron nga masiguro nga magpadayon ang investigasyon sa flood control scandal. Bantog ra nga ni-resign si Secretary Bunuan aron maka-abroad siguro. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pundong 6.793 trillion alang sa 2026 annual budget ipa-review sa mga nagkahiusang political party leaders sa Kongreso tungod sa mga kadudahang item. Karon pa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kini guban pa mga igala. May magalangkom sa tuang panagkuyog. Panag-uban nga dili sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Live sa mga igala sa tuaga Facebook page ang June Bersamin Isyu sa Masa. Palihog lang ko og like and share. Atag mo sa inyohang mga komento sa mga isyu nga tuang tukbilon karong buntaga mga bay. Pwede sa po makapasupot sa inyohang mga greetings mga kaigsunan. Alright, una ko muambak nga to sa mga isgutanan. Tugtiw na ko ninyo ang ako ang timbayaon ning sayo pagkaayo nagpabuhagay sa ilaang pagtimbaya dinhi sa tuang programang Isyu sa Masa. Alas 6 pa ni nagka-tune in na daw si Charles Sanico, Bobby Narbay sa Maydaliao, Turil, Noel Resentes, Maing Bunta, Green Hills Subdivision, Katalunan, Pequeño, Joey Moderno Juarez, Ma'am Nitz Neon Tanusay sa May Bangkal, si Luis Lazaro. Oh, good morning. Shout out kang Ericoy og ang Bread Factory. Tigpaminaw kanunay sa Love Radio si Kujira Ubingke, Maayong buntag na minaw sa may Kangleon Street, Lutaw, Turil. Lalo na sa mga parents nga sila Baludo, si Rose Ubinke. May buntag sa inyo ha din na. Si Sir Jaime Balnig sa Lagaw Jensan. Sa iyo po kayo nagsubay sa to ang programa via Facebook Live. O glabaw sa tanan. Ako ang timbayaon, ako ang amigo. Buutan. Andam og tagana kanunay magserbisyo. Wailain kanhi konsihal, kanhi kapitan dinha sa bangkiruhan. Si konsihal Id Garantisado Ibuyan sa iyahang adlaw na tawahan karong adlaw. Happy birthday sa mo din na konsihal. Di na lang nato na ihapon ang ato ang edad. Mas mayo pag ihapon nato ang ato ang uyab. Ayaw na nag-ihapan ng edad. Ang atong ihapon, ang atong uyab. Yamingon man po dayon siya nga maunay dako kayong problema dyan. Kay wa yun tay uyab na yun. Wa na yun. Ay, dako. Again, happy birthday din na Konsehal Edgar Ramos Sibuyan. O sa talagang mga nagsaulog silang adlaw na tawan karong adlaw. Happy birthday na lamang. Alright. Dapat mga pahabol. Rodrigo Escalante. Good morning. Asuncion, Pampanga. Joselito Kaligunan, Malintad. Mayong buntag din na si Jet Gaban. Nagtanaw po sa tuaga programa. Mga taga-ISM, Isyu sa Masa chat group. Gilbert Jess, membro sa mga higalang mga Handos Boys. O iyahang asawa, wa man niya nganli ang iyahang asawa. Iyang gitimbaya, wa man nganli. Basig, di niya kaila ang iyahang asawa kay wa man nganli. Siguro napabailaing asawa na si Gilbert Jess. Isa ramang gyud ang iyahang asawa. Bitaw oy.
si Karay. Si Karay ang iyahang asawa. May buntag din na Ray. Doon na may kalay 57 minutos sa Kalabay Human ang alas 6 sa buntag. Si Tate Saldua Rodriguez. Good morning, Barangay Tagakpan o si Junel Palar. Mayong buntag po din. Alright, way paglangay may gala. Diretso na ta sa mga isgutanan ganun buntaga. Ang ato ang mga higala nga mga congressman ang nagpaila nga miyembro sa nagkahiusang political party din sa Kongreso sa 20th Congress mga bay. Nagduso karon og rekomendasyon ngadto kang House Speaker Martin Romualdez aka Tambaloslos mga higala nga ibalik ngadto sa Department of Budget and Management ang 6.793 trillion mo ni ang 2026 annual budget kay ang issue mga higala daghan kuno kaayo og mga kadudahang item nga nasukip sa nahisgutang annual budget. Ba? So ni, karon pa ni o nga ulaw mo o gusto mo nga dili mo musamot nga masunog tungod aning mga kontrobersi karon nga giimbestigahan sa Senado o dinha sa inyuhang level. Kay naduso baya ni mga higala kaning 2026 budget wala pa ang investigasyon. Tungod kay naa na ron ang investigasyon, nahadlok sila masunog kay nakabalo sila nga naay mga gipang insert nga kabuang nga mga item mga higala aning 2026 budget. Maoning to play safe. Ila kunuhay nga ibalik ngadto sa DBM aron dili sila mga sunog sa ilaha mga higalang pangsulod nga item ani mga higalang budget para sa 2026 kantidad og 6.793 trillion, close to 6.8 trillion mga higala. Kay kung wala pa unta ni nauna ang kaning budget, very unusual ni. Very unusual. Na bag-o mga higala ang direksyon aning annual nga budget nato tungod aning investigasyon karon. Kay kung wala ning investigasyon na ni, agtuloy-tuloy na ning annual budget nga almost 6.3 trillion bisan og naa mga higalay mga kadunahang item nga gisukip mga kaigsuunan ni Martin Romualdez ang House Speaker o ang iyahang 5 ka mga alipuris nga nagtama, giingong nagtama sa kwarta sa mga Pilipino. Now, mangutahan na mo, unsa day ng mga gikadudahang item nga giingon mga higala aning mga nagkahiusang political party leaders dinha sa Kongreso sa pagpanguna ni Congressman Rooney Puno. Una, kani mga higala kunong balik-balik nga budget sa flood control og mga infra. Niadtong milabay tuig, nagpa-budget na og halimbawa 500 million, 300 million para aning flood control sa Barangay Katuratoy. Karon sa 2026, mao gihapon ang amount Barangay Katuratoy gihapon mga higala, agi laanan na pundo. Subot pasabot, ginabalik-balik mga higala, ang pundo, ang usa ka project, punduhan og the same amount, gikan pa adtong nang labay nga mga tuig 2025 mo gipunduhan, pagka 2026 mo gipunduhan. Siguro ang purpose ani aron mga higala dili masilip, aron mahuman jud kay basig ang kwarta ang pundo sa 2025 nahurot na mga higala
Unya karon na investigasyon masilip ni nga nahurot nagkolekta ang bayad. Kauman ang project wa pa mauman mo ning kinahanglan punduhan haron mahuman og dili mga sabit ning mga congressman. Wala siguro din ang punto de vista. Ikadua, usa sa mga giingong questionable ang kini mga igalang proposal nga pagpalit og armas sa Department of Interior and Local Government para kuno sa PNP. Anong mga risgar man gyud ni John Vic Remulyang mamalit og armas nga ang pulis na may niingon nga dili pa na namo priority ng armas. Gawas niya na dili na namo trabaho kay civilian in character na ang pulis. Dili priority ang armas. Besides, halos tanang pulis na anay kaugalingong armas. Wala lay TOP. Out siya na. Ganing lisensya gani nga mo putong armas di man TOP kining iltap. Wala lay iltap. Daghang mga pulis mga higala nagbitbit og armas pero walay iltap. Remember ang pulis dili excuse. Dili exempted anang iltap mga higala. Labi na kung magbitbit og armas nga dili sa gobyerno. Armas nga personal nila kinahanglan ang pulis magbaton og iltap. License to possess firearms. Pero ang pangutana na turon, pila ka pulis nagbitbit og personal firearms nga walay iltap mga kaigsuon. Kunay sidebar story ani mga higalang firearms nga gusto gyud paliton ni Remulla kay ambot kung pila na po'y komisyon ani mga higala gikan sa supplier aning panuhak nga sekretary. Now, yapay lain. Ang usap po daw sa mga rason nga nung gibalik ngadto sa DBM tungod ani mga higalang issue, allocation for sale scheme. Uy, naade allocation for sale scheme na din na. Kana ni siguro mga higalang allocation sa usa ka congressman, ibaligya mga higala, ibaligya, para maganansyahan, niya, amot asa ibaligya sa kontraktor, nga to sa fellow congressman, basta na ay ingon ana. O kanina itabo mga higala, dinha sa Department of Agriculture, ang gitawag og farm to market road. Ayan, farm to market road na naman. Paborito mga higala sa mga Villar ang farm to market road. O si Camille pa, ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. Kay ang dalan ug ang tulay, substandard, ingat sa biyahe. Muna paborito sa mga Villar. Farm to market road. Kay maghimog lagpad kay karsada paingon sa bukid. Kay sa tumoy sa bukid, overlooking, doon na napalit si Bilyardaan dito mga higalang 20, 50 hektaryas, usa ka gatos ka hektarya, kay himuog high-end subdivision. Libre na ang iyahang karsada sa subdivision gamit ang farm to market road. Munay expertise sa mga bilyar, di ba? Kung sa may naitabo sa C5 Road, di ba? Ang dalan mga higala gastuhan sa gobyerno, pero ang tumong sa C5 Road, ang subdivision di ay ni bilyar. Nakalito ni si bilyar, gobyerno ang ipagastos karsada sa iyahang subdivision. Konting haya-haya. Di ba? Di apay lain. Di apay lain mga higala kuno nga isyo. Diha na po sa Department of Health. Kay nangayong almost 1 billion kuno ang Department of Health para kuno sa beautification. Usa may beautification ang Department of Health. Ay siguro kag tambal. O unsa ba din mga gamit sa hospital, mga public hospital, pwede pa siguro. Pero beautification, adto man mga higala siguro paingon tourism.
Di ba? Na ay mga tourist destination, kinahanglan og beautification, ana. Pero bayo kag Department of Health, almost 1 billion ang pondo nga gipangayo para manahigala sa beautification. Ay nako! Aglabad ang ato ang ulo ani mga kaigsunan. So kani, mao ni ang rason nganong gibalik o ibalik aning naisgutang mga congressman sa pagpanguna ni Congressman Rooney Puno ang 2026 annual budget ngadto sa Department of Budget and Management kung DBM aron nga masiguro para dili kuno sila mga sabit mga higala nga naga-insert og item nga mga ghost man di ay kay delikado karong panahon na init kaayo ang budgeting tungod aning iskandalo sa flood control nga nagpanikad na gyud ang mga tao nga isalang na si Saldico ang pinakabagman mga higala ni Speaker Tambaloslos. Isalang na gyud para ipiton mga higala. Gusto maminaw ang mga Pilipino. Pilay na kwarta ni Tambaloslos aning mga transaksyonan ni kinsay mga kauban labaw sa tanan. Kinsa pa'y apil ani? Apil ba ang presidente? Apil ba ang first lady? Naabay specific na transaksyon? Kay kani si Saldico, grabe ni mangontrata. Muni ingon ni Inday Sara, kontraktor sa gobyerno gini. Gikan sa laptop sa DepEd, testing kit, mga higala panahon sa COVID. Karon flood control na pod mga higala ang pertindako ang kontrata niko. Ayan taon-taon. Ato ni mga higalang balikan, human lamang pipila ka mga pahinok. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutan. Alright, balik na may gala dito sa ito palagkuyog sa programang Isyu sa Masa samtang doon na 11 minutos sa nakalabay. Human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Ma'am Elsa Kiutsyo. Oy, si Oscar Tao Sirano din na sa may Tagluno. Good morning din na ka. Si Ryan Bintulan sa may Matina Aplaya. Alpa Matina Aplaya. Alpa Home siguro ni. Onya, si Ading Tot. Sa may tulunan. Kumusta man ka din? Raymond Dave Manuta Ramos. Hugas kamay ang mga congressman para sila dili mapasanginlan. Tinuod na. Ma'am Ludivina Tampos Lotrago. Good morning. Always naminaw sa may Pork 17 de la Merced. Compound Talumok proper. Siya Gisnel Salaom. Good morning po din na. Naminaw na sad aning isyo sa ato ang naso Juniora Abdrok. Aburok. O siya Abudrok. Good morning. Katalunan Grande ni siya. Onya.
matod pa ni Ma'am Ilsa Kyusho, dili lang unta mapariho tas Jakarta John tungod sa korupsyon. Tama. Grabe na to, parte lang sa muka mga igala. Siya Kuya John Cordoba din na. Good morning din na Kuya. Asa man karon gibutang sa Ginoo. Mayong buntag. Now, na ay kini mga higalang kuan ba? No? Mga trabaho ilabi na sa DPWH kaniadto nga dili gyud ta makasabot, no? Ngano? Unsa nang trabaho adyon sa DPWH? Kana ganing bisag si Bato de la Rosa atong senador gikan diri Maygala sa Davao Region. Nangutana pod, no? Sama sa mga ordinaryong tao nangutana. Nganong okay pa man kaayo ang karsada? Nganong gibalbag naman na sa DP through contractor? So maglisod mga higala og sabot ang mga tao nga makakita ana mga higalang trabaho sa mga kontraktor nga na ay kontrata diha sa Department of Public Works and Highways. Ngano? Ngano nga nindot pa man kay ning kasadahan ni gibakbak naman po. Di ba, Ma'am Jimmy Karamugan Torrentira. Ayan, good morning. Ngano gibakbak nga kanindot pa ni samtang daghan pa kaayo din ang lugar nga wa jud makatilaw bisa na lang graveling. Ang budget ana dapat dito na lang unta na gidala. Nga okay pa man kaayo ning simento aning highway. Sama din ha mga higalas Davao del Sur. Davao del Sur. Di na sa Santa Cruz mga higala. Wa ta din hay simana nga di makita ang way nagbakbak. Kanunay nagbakbak din na mga higala karsada. No, karon tungod ani mga higala nga revelasyon sa mga congressman nakasabot na ta. Nganong bakbakon bisag dili pa dapat gubon ang karsada, nganong kinahanglang gubon tungod di ay ani mga higalang balik-balik nga template. No? Yatong naging tuig na ngayog budget para sa barangay Katurato nga karsada. The same nga karsada pangayuan na po budget para sa 2026. Sige lang pangayo ang budget mga higala. Wa na gilaing karsada din hang pwede hatagag budget. Kana na lang yun. Balik-balik mga kaigsunan. Wa pa maguba. Giguba na po. Anong giguba man ang wa pa maguba? Para na ay trabahoon. Di ba? Para na ay gastuhan na po. Ingon ana kadato mga kaigsuunan ang ato ang nasod. Nga bisag di paguba ang karsada, gubon mga higala para na ay project. Di ba? Okay na ang istorya ba? Panahon sa kampanya. Kanong dumaan ang mga istorya panahon sa kampanya? Nga kung ako makadaog, kining inyuhang barangay, hotdon ko simento kay labihan kalapok. Ito bagtong Osaka citizen. Mayor. Simentado naman tanan, Mayor. Ang amo adering dalan, Mayor. Wa na kay ang ayan, Mayor nga simentohon kay simentado na tanan among dalan. Unsay tubags politiko may gala. Gobo nato nang inyong simentadong dalan para naa na pud tay simentohon. Mauna na tinuod na day na diha day na mga higala gihubit ng istoryahan na aning trabaho sa mga congressman nga para na ang mga higalay ma-allocate, mabutangan, no? Sa iyahang budget, gubon, bisag okay pa mga higala. Nga naman, makasiban ang kontraktor na. Dili na magasto mga higala og plano para pag-propose ana nga pundo. Kay kadtong plano kaniadto, itong milabay nga mga tuig, maura gyapon to mga higalay gamiton. Ang explanation, maura gyapon gamiton. Ang congressman nga mag-propose, maura gyapon gamiton. So, wa na rason mga higala nga i-deny. Na-approve na itong milabay tuig, ganong karon dili na ma-approve. Nga maumang gyapon na. Technical wise. Pero na rason nga dili approve, gano'n man. Balik-balik ang template. Maunay dapat rason nga nung dili na siya mga kaigsuunan i-approve. Kaya ang template balik-balik na. Human naman
nganong ibalik naman po na ninyo. Nganong ibalik naman po na nimo, Congressman. Kay maunay advice siguro sa kontraktor. Congressman, haron di na tamo gasto o kanang engineer nga mag-compute ani nga project strength of materials. Unya, klaro na nga mulutsar kay ni lutsar naman itong labing tuig. Ibalik ta lang ni kaning nisgutang plano para di ka maglisod og dipinsa kay ang imong dipinsa memoryado na kay nimo kay pila na guni ka tuig ni project ka balik-balik. Kada tuig mao ra gyapon kaning highway sa Santa Cruz. Kada tuig sunod tuig mao ra gyapon mga igala. Balik-balik. So dili mabalibaran. Dili mabalibaran labi na ug muuyon ka sa kana mga higalang leader din sa Kongreso. Mao na tabo. Mula karon nakasabot na ta nganong naay mga karsada nga bisag okay pa unta. Balbagon gyud mga kaigsuonan sa kontraktor kay naa na di ay budget kay ang budget ana mga higala balik-balik dili lang ordinaryo nga budget for maintenance. Budget for repair, reconstruction yun ang amount mga kaigsunan nga gigahin ana. Na ang pangutana ron din unsa may trabaho niya, unsa may papel din na may gala sa Department of Public Works and Highways. Papel diliha, papel di hapon. Yun totoo. Ato ni mga higala nga balikan. Human lamang ang pipila ka mga pahinomdom. Responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked and there is an order that we can return. We can prepare ourselves, our families, and our communities by practicing earthquake response and participating in regular earthquake drills. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Balik na may gala din sa Tabalagkuyog sa programa ng Isyu sa Masa. Samtang doon na may gala 21 minutos sa Kalamay, human ang alas 7 sa buntag. Good morning sa tanang mga miyembro, mga kuya ug ate nato din sa Fraternal Order of Eagles sa Region 11. Gikan kang Kuya June Cordoba. Ayan dilita mga gala na isgutan nato, no, nga nakasabot na ta karon. Ngano nga na ay mga karsada nga bisag pwede pa gibakbak na. Halos kada tuig nagabakbak og karsada mga higala. Dinhas Davao del Sur particularmente. Dias del Norte naapod. Asa pa ning ubang mga lugar mga higala
nagsigi og bakbak samtang naa may daghan unta pa kaayo nga mga dapit, wa gyud makatilaw bisag graveling na lang. No? Nga ang suppose budget anang kanang binakbak din nga mga karsada, no? Dito na lang unta na kay ang karsada nga gibakbak pwede pa man agian. Pero nganong bakbakon gyud? Tungod di ay ani mga higala, questionabling item nga gina-practice din sa mga congressman sa Congress nga balik-balik nga template sa budget mga higala, ilabi na sa mga infrastructure. Now, atong ipasabot kaganiha nga kining template o plano, balik-balik na budgetan na ni atong 2024, approve na, napatuma na, gibalik na pod pagka 2025, pagka 2026, ibalik na pod mga kaigsuunan. So, kaning istorya nga ang budget balik-balik, ang project maura gihapon mga higala, perting dako aning issues corruption. Kaya siguro, sa ako nang na-mention, mao ni ang sugyot sa kontraktor. Congressman, para mo dako pagyud ang imong makwarta. Budgetan na itong usab ni, kaning ako ang kaning ako ang gi-construct nitong labing tuig. Budgetan tani, nya maura gyapon plano ang ato ang ipasa nga to sa Congress, maura gyapon nga plano ang imuhang dipinsahan, maura gyapon nga amount ang imuhang pangayoon. O di na ta mo gasto og architect, engineer o sa pana din na kay na naman Kwaon na lang nato ang budget. Kahuman, magkating og ribbon ta. Muna siguro, ang usa ka project nga karsada mga higala, kaduha, katulo magkating og ribbon. Cutting of ribbon sa 2024, cutting of ribbon sa 2025, cutting of ribbon na po pagka 2026. Maura mga higalang karsadaha. Maura ang kontraktor, maura ang congressman, pero lain-lain kada tuig ang budget mga kaigsuunan. Asa paingon ang kwartas mga tao. Maulay na kabahog tik-tik ani. Karon, kaning mga congressman nga naga-practice ni ini, o naay alam ni ini mga higalang balik-balik nga template issue. Nahadlok tungod kay sikatron ang issue sa investigasyon aning budget allocation. Mauna, nga to make safe, to play safe, ilaha mga higalang iagi sa DBM. Ayan, So, nakabalo na ta nga mo na ilaha mga higalang style para dili sila maipit pag-abot sa panahon. Ila mga higalang tawag na to agi sa DBM aron og mga ipit siya. Niyagi mo na sa DBM. Gi-check man na sa Department of Budget and Management. Wala na may labot na. Igo lang may mag-propose o mag-approve. Kaya niagi naman na. But, ningon ta kaganiha nga this is unusual. Nga, human mga higala ang Congress, ibalik na po sa DBM. Because ang procedure manggod, dapat, ang Congress, manii dito sa DBM kung pila ang available na kwarta. Kay para, kung naa sila himuog allocation, ang amount, ang budget mga higala, dapat available. Mula, mag-issue og certification ang DBM nga ang ilahang available funds, mauna, mautoy pasiguan mga higala sa annual budget, nga na sa ato ang legislative department nga mag-una dinha mga higala sa ato ang kongreso. Karon, nausab, mura pug baha, na-divert mga higala ang flow aning gitawag na to annual budget. Naanay sertifikasyon sa DBM, dapat dire-diretso na, di balik na po sa Congress nga to sa DBM. Kay nahadlok sila, mga bisto, aning ilahang ginahimo karon alang sa 2026 annual budget. Tungod kay misipa mga higala
ang issue aning corruption sa budget mga kaigsuunan. Kaya kung wala pa niron musikat ning issue aning corruption sa budget, na ay possibility mga higala, nga gidaritso na ni, wa na ni refer back ngadto sa Department of Budget and Management. Apan tungod aning init kayo nga issue karon, na nga hadlok ning mga congressman, nga apil ani mga higalang, mga balik-balik nga template, proposal aning firearms ni John B. Cremulya, beautification ani mga higalang Department of Health, allocation for sale aning farm to market road sa Department of Agriculture, to play safe, ilang gibalik ngadto sa DBM. Pagka-bright yun ang mga congressman. Pagka-bright yun. Cum laude yun mga higala sa Flood Control University. Cum laude yun. Sa Flood Control University ng mga panuhakan. So, mulang na ay mga side comments nga nagsulti na this is unusual. Kaya once maplastar na ang budget allocation para sa GAA, dili na nabubalik nga to sa DBM. Nganong inyo manarong gibalik sa DBM? Ang DBM, dili man na mga higala kanang take-scrutinize anang inyong gipropose. Because ang pag-propose og budget mga higala is not a ministerial function of the Congress. It is a discretionary function of the Congress for as long as it follows the laws, rules, and legal orders mga kaigsuunan. No? Otherwise, it becomes an abuse of discretion. Pero kani, discretionary ang discretion ni mga higala sa Congress, pero kanang balik-balik nga budget sa flood control o gubang infra, amatay binuang na. No? So aron nga dili ma-drag na pod ang mga congressman, ato sa ning ibalik ngadto sa DBM. Para kung makalutsar ni, ano tay dipinsa na aprobado man na sa DBM, propose lang man niya aprobado man na sa DBM. So, it leave us no choice but to approve for the implementation and let the President sign for the implementation. Tuyawa yun yung mga congressman. Bakit maldito yun? Tikot ka maldito mga higala. No? First time ni naitamo, nagibalik mga higala ngadto sa DBM, tungod kay nangapakong ron sila ani mga higalang investigasyon labot sa korupsyon, labi na kining issue sa flood control. Mao na. Balik-balik na template. Kana matrabaho din karon sa mga kaprobinsaan nga sige bakbak bisag nindot pa ang karsada. Gamay ray diferensya, bakbak tanan dayon, baklason dayon. Kahuman magkating obribo na pod ang congressman mga higala, kahuman na representante sa DP kay open na pod ang karsada kay naayo na kay gibakbak kahuman gi-repair mga higala. Balik-balik ang template. Pati nakuha income ni congressman anag sa kontraktor. Siyempre, pag nakuha income ang congressman o kontraktor, dako pod na mga higala mo paingon sa talay sa DP nga naman. O musigaw na ron ang mga taga-DP nga wala man yun to giingon nga ilang gi-overhaul to karsadaha to. Usara man ka black ang gibakbak pero ang gipangayo mga higalang budget, tagpila ka kilometro nga karsada kuno ang ilahang gibakbak giayo. Nya ang pasanginlan mga higala linog. Because of the recent shaking of the earth crust recorded by the PHIVOLCS, damay pang PHIVOLCS. National highway in our province suffered siya tawag nila kanang structural defect, suffered in structural defect. So we will ask the good office of the Speaker of the House to allow us and grant million of budget so that
weekend rehab. Kining highway, stairway to heaven. Highway, stairway to heaven. Mauna mga higala. So, suyop ang pundo. Suyop ang kini mga higalang kwartas sa mga Pilipino. Tungod anang trabaho. Kanang balik-balik nga template. Humanagi budgetan, mangayo na pod. Pagka humana na, sulutuig, mangayo na pod mga higala. Mura mag-handlers manok. Mangayo budget mga higala para vitamin sa manok. Moingon na yun nga, boss, palit na po tag vitamins, boss. Kay kulang ang vitamins. Di ba kita gaata na kag-budget palit o vitamins? Kulang lagi, boss, ang vitamins. Sulod na pod. Si Mana, boss, palit na po tag vitamins, boss. Sige na lang magkagpangayog budget para vitamins. Ang kuan, boss, kanang ang manok, dili ganahan atong vitamins nga akong napalit. Mupalit tag bago, boss. Sige na lang pangayog vitamins, mga higala. Ingon na lang gihimuan ng mga congressman, nga mga panuhak dagko. Balik-balik ang template, mga higala, makasave sa plano, makasave sa construction, actual construction, dako og makamkam mga higala nga puno. Ibinuangan lang ninyo ang mga tao, mga panuhak mong dagko. Demetrio Toripel, good morning din ha. Driving, going to work, have a nice day. Ayan. Alfer Basiliote, mayong buntag din ha, per. So, mao ni mga higala ang dako problema. Balik-balik. Kamo din na sa inyo ang probinsya karon. Naminaw na to. Napaboy na, di ba, naamoy na nga, hibawan din na nga, ingon ani nga style. Okay pa kay karsada, balbago na po, bisag si Senador Bato de la Rosa, ingon, ano ba ito, Lipi? Di pa natapos doon sa dulo, bilakbak na naman, kasi naabutan ng another budget. Nag-abot ang tuig, nanapoy budget para nagihapon sa pariho mga higala nga project. Kunya kahuman, daghang mga lugar mga higala nag-antos bisag grabiling wa gyud in town maalukitan. Nganuman kay ang barangay kapitan dili man iya ni congressman. Mao nay nakabahog tik-tik ron niya. Gilbert Bacalia Tabay, good morning. Di adapita sa may balyok uban si Mrs. Alicia while namahaw Ivan o si Judith. Mga igsuon ko no. May buntag. Ma'am Rosalyn Lagundi din na sa may Rizal Extension. Good morning sa inyo ha. Murag ubay-ubay na gyud ta. Kung tansya mga igala, ubay-ubay na gyud ta din sa issues masa. Again, thank you so much sa inyo ang pagsalig dinhi sa ato ang programa. Pagsalig ninyo nga makahatag ta sa tinuod nga impormasyon nganha kaninyo matag adlaw ato pud nang ginapaning kamutan. Si Sir Arnold Bugas, good morning sa may Matina Crossing. Kanunay po ning naminaw. Di na sa may Arroyo Compound. Matina Crossing, galanog-lanog ta din ha. Galanog-lanog ta din ha. Hasta din ang usa ka istasyon mga igala, mabungol na lang. Tungod sa kakusog din ha sa issue sa masa. Si Paul o si Big sa may Matina Aplaya. Matina Aplaya. Tabago Aplaya. Ilahang Bulkatchoy din na. Paborito kayo sa mga PUG driver. Pero mas paborito sa mga PUG driver ang iyahang mga angel. Mas paborito pa kaysa sa sudan. Musugot lang mapas mo. Basta makita lang ang iyang mga angel. Ayaw po. Way halin si Paul o si Big anang trabaho. Si Kuya Mel, din na sa Kapalong. Unsa ka regihimo din sa iyahang pumiluhan. Nang-spray siguro ron ng harvest. Harvest naman din na Kuya Mel. Salamat kayo. Tamis kayo pumilo ni Kuya Mel. Medyo bagaon lag panit. Na yung mapumilo nga bagaog panit. Pero tamis. Tamis o kwan. Tamis o sulod ang iyahang pumilo. Iyahang mga sakop ron din ng harvest. Kanin pumilo manggod, murag babae. Murag babae.
na ay babae nga bagaog dughan, napoy babae nga nipisog dughan. Si Juvenal Burgos iya daw paborito lo kanang bagaon og dughan nga babae. Kanang murag kurokotok og porma. Murag kurokotok og porma, bagag dughan. Napoy mga babae nga nipis kay dughan, malaan mga higalang binabay. Ingon na po ng pumilo. Nay pumilo mga higalang nga bagaon og panit, nay pumilo nga nipison og panit. Kani si Kuya Mel murag hilig ni kanang bagaon, bagaog dughan. Kaya makita nimo sa iyang pumilo. Lamat kayo Kuya Mel din na, no? Pagkatawa talang mo gamay para mainat ang atong mga aping. Importante kayo ang pahiyom sa buntag. Ma'am Elma Kahigas, good morning. Dali dapita sa may Katalunan Grande. Si Mamo Barcelona. Mayang buntag, ipamaula na siya. Inom og Alaksan FR. Mamo Barcelona, pag inom nag-Alaksan FR din na para mawa ng imuhang pamaol para makakundat na pud ka sunod simana sa laing round sa inyuhang Zumba din ha. Mama na kalingawan ron mga higala sa mga kuan, no? Kanang mga babae mga higalang wa nay lingaw. Wa nay lingaw kay wa nay mulingaw. Kay byuda naman, mangita nagkalingawan pod. Sumba-sumba mo nay number 1 sa listahan mga higala. Delikado po ng sumba kay labinag ka ng kwartahan ang babae mga higala nga idaran. Nako, uyabon mo na inyong mga dance instructor din. Nako, patay yun ang inyuhang kayamanan. Hurot yun na, huthutan yun mo. Ayaw yun mo kumpiyansa. Kanang makigrelasyon mo nga lagyo kay diferensya ang edad na, himuon ka lang din nag-milking cow. Himuon ka lang din na ugatasan, no? Pickleball na uso karon, unsa man na siya? Wa ko kasabot ang dugay na ko nakadunggan na pero wa ko kasabot og unsa na siya. Unsa nang dulaan na. Alright, tataw ba kala? Balik ta, daghang pagkatag isgutanan labot ani. Uman lamang ang pipila ka baga pahinumdom. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, take the fastest and safest way out. Get out in a calm and orderly manner. Do not rush to the exit. Use the stairs, not the elevator. Scenario 2. Outside the building. Move to an open space. Stay away from trees, power lines, posts, buildings, and walls. Move away from steep slopes. Scenario 3. Near the shore. If you felt a strong earthquake near the shore, immediately move to higher ground. Tsunami might arrive within minutes. After a strong earthquake, be prepared for aftershocks. Aftershocks can be strong enough to damage weakened structures. Reminder to stay at the evacuation area until the building has been checked. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.
Alright, balik may gala din sa ito panagkuyog sa programang Isyu sa Masa Samtang. Doon na may gala 42 minutos ang nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang paring Noni Piroy din na sa Ulticon Builders. Ulticon Builders Incorporated kung UBI. Daghan na sila na naminaw karon. May buntag ninyong tanan din na Jojo Enrina tamis pa daw sa kang manang. Nakatilaw na day kag manang di ayo. Ngano makasulti man kag tamis pa kang manang. Nga wala may giingon nimo dring daw. Di ba? Daw dapat na daw. Pero niingon ka karong tamis pas kang manang, but pasabot nakatilaw jud kag manang siguro. Ma'am Elsa Bintulan, good morning din na. Naminaw sa may Darong Santa Cruz. Si ading-ading din na. Si Bat na diriding kay naana diri durian og litson giandam ra ba ding si Kali. Si Alberto Arnaldo. Good morning po dia. Emmanuel Alisna. Jun naana tay Abu Dubai sa Tadico Road. Kay abog na kaayo, guba kaayog kalsada, pwede na daw simintuhon pero ang ilong lang ang simintuhon, dili ang kalsada. Grabe po ng ilong simintuhon ay. No? Kana siguro ng congressman wa makakuha budget dito mga igala kay wa mo pirma. Ang kaya simintuhon ang ilong na lang sa mga tao, dili na ang kining nga karsada. Bitaw. Now, arita sibog tagamay. Kani mga igala gi-propose ni John Vic Remulla, ang ato ang sekretaryo sa Department of Interior in Local Government. Okay, maor ba daw ni rason nganong gisanggi si General Torre pagka PNP chief? Despite mga higala sa iyahang grabe kasipsip sa iyahang mga amo. Grabe man siya kasipsip. Bahalag mga priso, bahalag ma-illegal, ma-unconstitutional, tuman sa permisyang amo. Pero, despite mga higala sa iyahang gihimo, gitanggal siya tungod lang ani mga higalang 80,000 kabuok firearms ambot pilay kantidad ani DJ Sweetheart. Lili ano di abi? Amount of the proposed 80,000 firearms for the PNP by the DILG. Asa man ni kwaon ingon pa si PNP chief o kani PNP chief Torre. O dili na pwede diris police kay civilian in character man. Talito na sa armed forces. Suko mga higala si John Vic. Ang gigamit nga rason ni John Vic na pod kay gidimot daw niya si General Nartatis. Nagsarkom na daw, wala na daw mangonsulta sa Department of Interior in Local Government. Mitingog po si Batong Silakson nga mga kanhi PNP chief wala maingon ana kaniadto. It has been a long practice. It is the sole discretion of the PNP chief ang may tabo nga lahugay din na sa mga pulis. Karon ra man na. Di ay. Kay ang motibo mga higala, mao di ay nga palutso ning 8 o 80,000 ka mga firearms nga gusto paliton ni John Vic Remulla. Mao ni usa mga higala sa mga rason nganong gibalik ang annual budget ngadto sa DBM. No? Kay this is a matter of insertion sa budget ko. No? Dapat maklaro ni nganong mamalik og armas ang atong PNP. Nakulangan na ba atong kapulisan og armas mo hinungdan nga daghan kay krimen rank number 2 ang City of Manila sa pagkakaron mga higala. Next to Damascus sa Syria, ang City of Manila as far as crime volume is concerned. Mao ba ni rason nganong mamalitag daghan kayong armas ning panahon ni? O ang pinaka-ultimate reason din ang komisyon ni John Vic Remulla gikan sa mga supplier. Ayan! Ang komisyon! Because this is a government of commission mga higala. Gikan sa First Lady, sa Speaker, mga congressman, mga senador, gobernador, mayor, they will always invoke the right to commission. Ang komisyon nahimo ng right?
they will invoke the right to SOP. Kuyawa na yun yung mga politiko Pilipino, no? Ampo lang ta nga di na masudlag bakukang ning utok sa mga Pilipino, mga higala, kay nagsige na magtan-aw ron ang mga Pilipino dito sa Jakarta, Indonesia, nga nahimo nang unruly ang mga tao dito tungod sa samang problema sa Pilipinas nga tumang korupsyon, walay serbisyo, mga tao naglisod na pag-ayo, mga kaigsuunan. Mao lang gid atong mampo nga unta dili na may tabo. Ha? Kay ang Indonesia duol-duol sa tuwa, pero mas duol pa gyud siya sa tuang cellphone, kay available na, mga kaigsuunan, ang mga report, mga panghitabo sa lugar tungod aning cellphone, internet. So makita na sa mga Pilipino paunsa ni react ang mga Indonesian, mga higala, against their corrupt government. So dili ni siya imposible nga sundugon po ni sa mga Pilipino. Ay, mga Pilipino pa imuha kuyaw kay nimo sundog. Di ba? Ang Spartan gani sinilas, sundugon gani, pero ang ibutang santan. Yun na pa. Taon-taon mga kala. Ato aning padayon nun, human lamang pipilag ka baga, pahinomdom. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Alright, balik na may kala din sa Panagkuyog sa programa Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Doon na 49 minutos suman ang alas 7. By the way, ayaw mo kalimot ha. Ang atoa mga igalang palipayngan ha, kaninyo nagsugod na. Nagsugod na grubing ang atoang team aron sa pagpanghatag o coupon alang sa atong huli kaday, huli kadong daog kag brum-brum. Naatay weekly winners mga igala makadawat o grocery packs 5 kabok. Na ay monthly winner, makadawat mga galag, 1 sack rice, 5 na sila kabok, plus grocery packs, o naata mga galay grand winner, brum-brum mga kaigsuunan. Pangayoon sa na kung usay specification aning motora ni, no? Sniper ba ni, badja ba ni, unsa ni nga branch motor? Pila ni kasisi ni, basig, naarabay motor nga kuan 125 110 115 cc na apod mga igalay 250 cc na ay 600 cc og labaw sa tanan na ang mga higalay pagsisisi. Pero na may pagsisisi katong mga damag mga higala moingon man sa may palagigwa ko nagmotor-motor na bungi na hinuon ko mo to siya pagsisisi. Paring Noni Peroy, ang kamag-anak ni mo June Bersamin ang supplier anang armas? Uy, kisa man ako ang parinting ng supplier anak. Ambot lang. Basig kanina po si Lucas na po siguro yung nagmaniobra ni mga gala. Basig nagkurpo ni si June. Pero ang pangutana din is it necessity nga magbato na yung armas? Mao ba ni rason nga nung nag-number 2 ta sa crime volume? Sa kalibutan mga higala karon, ilabi na ang City of Manila nga tungod kay kulang og armas, kinahanglan mamalit og armas. Burag dili man na rason. Ang rason mga higala nga nung ingon ani, ang City of Manila number 2 next to Damascus, Syria. Kadaghan ang krimen tungod sa leader. Tanawa karon diri sa Davao del Sur, membro sa mobile force mga igala na dakpan sa bypass operation na kuhaan og shabu. Tanawa na gabi ini. Atong una panahon ni Digo Ginoo ko, ug naa kay ngunan ng trabaho pulis ka patay ka. Sanggi ka diretso. Dito na ka manubag sa korte.
Dito na ka manubag sa Napolcom o sa panang mga ahensya mga igalang nag-imbestiga. Karon, pulis, nadakpan maligyag siya bu. Mayroon usara ni siya kabuk, daghan pa ni sila mga igalang nga maunay gihimong adili sideline, maunay gihimong mainline. Ang pagpamulis maunay gihimong sideline. Di ba? So grabe ang krimen mga po sa ating kaigsunan. lahat. Narito ang ating weather update. Dili na to pwede attribute na tungod kay kulang og armas ang mga pulis. Mauni nga daghan kayong krimen na lista. Ikaduha na ta mga higala ngadto sa Damascus sa Syria. Oh? Kay kung atoan ang panungtan karon, nya the same leader gyapon, the same approach sa kining gobyerno mga higala, ato nang sugtan ng 80,000 nga armas ihatag sa pulis nga gusto ni Remulla kay para makuha na niya yung komisyon gikan sa supplier, basig mosamot pa hinuon ang krimen. Ngano man? Kay daghan ang mga pulis mga higala nga nalambigit karon sa krimen. Imo pag yung regaluhag armas pastila. Oh? Dapat gani ang mga pulis. Oh? Usa-usaho ni disarmahan. Usa-usaw imbestiga wa ba ni malambigit sa krimen to see to it. That the institution of the Philippine National Police is in good hands or in a good condition, in a good condition mga higala ang institusyon sa tuang kapulisan. Dili masakiton. Di ba? Saka lang iuli lang armas kung mapamatudan nga, okay di mo. Wa di kay problema di ay. Ikaw na po, bebe, atong imbestigahon. Ana dapat to see to it mga higala nga ato ang pulis. Puro yung tarong. Pero imposible man kaya na may tabo. Karon, buingon ang DILG, taga-armas, 80,000 kabuk ang paliton, ihatag sa mga pulis. Ang pulis, nalambigit na mga higalas, pagpamaligyag drugas, nalambigit na mga higalas sa tulis, nalambigit na mga higalas kidnapping, nalambigit na mga higala aning sigid pang pagbuhi aning mga guns, nalambigit na aning gitawag nato pangilkil aning mga illegal nga mga pasugal. Tagaan pag yung armas mga higala ni Remulla. Usa na lang mahitabo sa to ang naso na yung trabaho ani. Ang mga kriminal na naas PNP, dili excuse. Pwede makadawat anang gi-propose mga igalang John B. Remulla ang 80,000 ka mga armas kay daghan kay. I mean, ang ato ang issue din is it necessity? Nga ato ang gastuan na ron panahon na kay necessity gyud na siya John. Kinahanglan gyud na siya para ang City of Manila nga number 2 karon sa krimen sa tibuok kalibutan. Mahimo na lang na siyang number 3 tungod anang armas nga 80,000 kabuok ni John B. Remulla. Kahanggaw na istorya. Makasulbad ka na sa problema karon. Ang ato ang unahong sulbad ang ato ang mga leader. Kinsa lang nga kontrobersyal mga higala. Actually, ang unang kontrobersyal diri ang presidente o ang first lady niya mga higala. Tungod kay sila kanang opisinana, kanang Malacañang, maunay leader sa tuang nasod. That is the symbol of our public governance. Diba? That is the holder of the sword. Ang Congress is the holder of the purse. Bag. Amaw ng perti mga higala kakurap ng mga congressman dagko hasta ng mga senador. Kay, kuan sila, holder of the purse. Shoulder bag ba? Kanang, kuan ba? Kanang sling bag ba? Amoy uso ron. It symbolizes budget. It symbolizes money. While the judiciary is the holder of the pen. Kay decision making manang ilaha mga kaigsuon. So, mo na may tabo. Usao na ron nato nga nabulabog naman na ron. Ipadala mag-apil dito sa DBM ng proposal nga firearms purchase mga igalang 80,000 kabuk. Wala gibutang pagyul ang amount. Ngano wala man na ninyo gibutang? Nganong gitago-tago man na ninyo ng amount? Basta ang gibutang lang 80,000 ka mga firearms. Ambot kung pila kantidad ani. Kay nagsigi kong pangita ani kagabi hangtod karong buntag sa akong research mga igala, wa man ko makabatyag din daghan kaayong article labot aning 80,000 nga firearms paliton. Wa may amount nga gisukip ani.
gitago-tago ni mga higalang Rimulya kay mahadlok pangayuan sa iyahang komisyon. Ma'am Yunida Castro alis na. Good morning din ha. No? Amiga siguro ni sila ni Ma'am Rosalyn Lagundi. Kanunay gyud naminaw kada adlaw. Si Yunida Castro alis na, Jocelyn Tumanday amto. Yan, mayo nga buntag ninyo dito. Mao ni mga higala siguro ang rason, no? But to my mind, this is not a solution. Kung naulawan na tagtaman sa ginhawa aning panahon na karon, naulawan na ang mga Pilipino, mga higala aning ato ang record, nga pinakataas mga kaigsunan so far sa isgutanan sa krimen, rank number 2 next to Damascus, mga bay, nga pinakadaghang krimen. Dili siguro ng armas nga 80,000 ka buok i-issue nga tos pulis mao solusyon ani, no? Ang solusyon ani na adinha sa presidente. Tungod kay again, ang presidente mga higala maunay utok sa tanan. Holder of the sword, meaning implementation. Karon, bisan din sa investigasyon aning kontrobersyal nga flood control project mga higala, sabit ang mga congressman. Sila ay number 1 suspect. Sila ay number 1 suspect na nakakwarta. Pero, ilang gipahid mga higala ngadto sa DPWH. Kaya ang DPWH nakakwarta, man po na. Musugot, bali ng taga-DP mga higala, di makakwarta, porbida ninyo. Sa inyo ang tanong, musugot ng taga-DP, di po makakwarta, nga nakabalo silang si congressman nakakwarta. Ang Malacanang nakakwarta, musugot ka na. Diskarte po nag-ilahang sarili. Ayaw na tanin nyo din nag-istoryahig, binuang. Mga taga-barangay Lumugan, good morning. Ma'am Susan Gadiani. May buntag din ha, ma'am. Si Kapitan Ututan din hadapita sa may mandog ba ni? May buntag, iyaha din ng mga kagawad. So, ayaw na tag-istoryahin na nga solusyon ni siya. Congressman, ipasangin lang karon nga maoy mastermind aning flood control scandal mga higala. Grabe ang korupsyon, bilyon-bilyon kwarta. Ila pasangin lang na po doon, ilang dutan ang DP. No? Tayo nila nga salbaron, pero kay maunlod man yun mga higala, mapin down man yun sa investigasyon, manghunaw ng congressman. Dutan nila ang DP. Ang DP po, inig-imbestiga mga higala, kay mapin down mo po siya, dutan na po mga higala ang kontraktor. Nagtinulakay na nilong mga panuhak. Pero kani sila tanan, di kas Malacanang, Congress, Senate, DPWH o kontraktor, pareho ni sila nagtama mga higala. Pareho ni sila nang hilabot anang kwarta sa mga tao. In the guise of project, flood control project. Andrew Ibanez Liba, good morning din ha. Good morning din ha, sir. Naminaw po din sa issues masa. Di ba? So, dapat kaning tanan mga higala pamprisuho ni. Kahuman, mag-hire tao ka ng kanang gasoline station. Ibutang siya sa usa ka lugar. Kahuman, pasiritan o gasolina mga higala. Kahuman, kining itsahan, dablabag lighter to, pasigahag lighter. Yatis mong mga tawanan mo, ha? Ay na lang, Paris squad. Dugay pa kayo na. Mining, ibutang sa usa ka lugar, kahuman, dabdaban. Maghimog balao na, katong nag-propose na congressman gikan sa Sambuanga ng Paris squad, usaba na congressman. Ina na lang na diretso nga, penalty by burning. Ingon po siguro ng uban ng mga human rights. Grabe man po ka dyan. That is not acceptable. Because that kind of penalty is inhuman, degrading, and that is unconstitutional. Ay, mahimo. Bong Makasampon, good morning din. Si Oscar Tao Serrano. Karong ka, sabado. Imuhang mission din eh. Magpag-raskat mi din eh. Magpag-raskat mi sa mumbuhan. Ma'am Maricel Plaza, Umawan, good morning. Namina always, Solaris Shell. Sa may Davao Memorial. Musugot ka ma'am, kanang imuhang Shell station din na. Ato anang
bayaran mo ipa-sprayhon og gasolina aning mga tawanan ni. Kining mga corrupt public official, mga contractor, mga taga-DP nga corrupt, butang sa usa ka lugar, spray gasolina kuman dabdaban. Inhuman po kayo na dyan. Grabe po na ka-inhuman. Yan, De Leona. Check attendance lang. Dini sa programang Issue sa Masa. Salamat kayo. Imbis nakasugod na kuunta sa to ang papromo. Paul sa mo apel sa inyong papromo dyan. Anang huli ka day, huli ka dong, daog kag brum-brum. Paminaw lang. Dini sa programang Issue sa Masa. Sa 90.7 Love Radio. O sa uban pang mga programa. Uban programa. Minaw mo diya. Tagaan mo, makadawat mo coupon, qualified na mo. Og alang adto sa mga drivers, nga mga sweet lovers. Grabe. Kanunay na minaw sa ato ang maigala programa og istasyon 90.7 Love Radio. Pwede mo mubisita, naman mo sakyanan. Makabisita gay mo sa inyong uyab, kani mga taxi driver, PG driver, makabisita gay mo sa uyab. Bisitaan ninyo ang Love Radio, kitagaan mo tog coupon. Para makapil mo og raffle. Kaning mga naa sa FB Live, i-scan ni, na ami in charge ni mag-scan ani. Muna nga, gina-encourage na mo, ibutang yun ang inyong address. And later on, na manawag sa inyong taga Love Radio, mag-inform sa inyo nga appeal mo. Onya, probably, naapod mo yung coupon ata, gunitan po. Sige lang. Basta appeal. Appeal, tanan. Kanang mga nag-appeal din sa issue sa masa, appeal gyud mo. Kung mapriso ni inyong alagad sa kahanginan, appeal gyud mo mapriso. Ingo na sa di na lang maminaw ana gyud mga priso mo na mig-appeal ang trabahoan. Joke lang got. Ang birthday boy nanto si kanhi Konsyal Edgar Rantisado Ramos Ibuyan. Nagsugyot nga ipabarang na lang na, di na lang daw dabdaban. Di po ng barang. Totoo pa na ikaw na Konsyal ng barang-barang. Wala na. Halos yung tanang mga congressman daw na anay habak. Na anay gihabak nga tawas tapol. Di na madutlag barang. Diretreo Turitel, good morning. Shout out sa mga taga Binugaw, Turil. Julayli Compound. Uy, mga Julayli. Taga Binugaw. Good morning din. Mga Kataw, mga Salilin. Mga Gukutano din na. Good morning ninyo. Salamat kayo sa inyo ang pagpaminaw din sa programang Issue sa Masa. So kani mga igalang proposal ni Rimulya nga magpalit og 80,000 ka mga armas. Again, dili ni siya solusyon. Ma'am Belsite surplus. Di napita sa may Katalunan Pikinyo. Kanunay na minaw. Apil yung ka ma'am ug mapriso ko. Kanang maminaw, mahimo ka bang accessory to the crime? Maminaw accessory to the crime, dili. Mahimo ka lang accessory pagkamaritis. Pagkamaritis. Di ba sa mga maritis, mahilig mo na maminaw, labi nag-chismis? Ganahan kayo sila na. Mura sila mga higalag, bulak nga kanang bulak nga santan, no? Nga gibubuan og ihi mga higala. Perti makabulak. Ganahan kayo sila na, smiling kayo, blooming kayo. Ay, nako ninyo. Resolve na tadi na, dili na siya mga higala solusyon. Ang klaro din ang intensyon din na mga higala is not a crime solution, but Rimulya's Commission. 6 minutos na nagalabay human ang alas 8 sa buntag. Karong taon-taon, ato ning hisgutan ang istorya o pangutana nganong kani si Saldico, ang the biggest contractor of the Republic of the Philippines, mga kaigsunan, nganong dili pa man isalang din sa investigasyon. Si Magalong gusto na kayo, masalang puli siya gusto sa Senate. Kaysa Senate karon, dili daw na gira ang iyang gusto. As a former soldier, mga igala, dito sa Congress, kay naa kuno ang gira. Kay dito niya usa-usahon og hingalan kining mga korap nga mga congressman nga naa sa iyahang listahan. Pero si Saldico, wa may plano, mga higala, nga isalang ni. Giunsa niya pagkontrata ang gobyerno nga niabot man, mga higala,
og 800% gitaas sa iyahang salin. Oh. Diba? So, si Abante atras ang appointed congressman sa Comelec mga higala. Wa man ni mo daog. Gi-appoint man si Comelec. Ha? Appointed congressman. Wa man ni giboto. So, dili sa elected congressman. Appointed congressman nga si Abante. Dili gid mo sugot. Hugot nga mubabag nga isa lang si ko mga higala sa panel sa hearing. Ngano ka anong di ni mo sugot si Abante? Ingon siya wa siya ghost project. Nganong di siya mo sugot nga isa lang ni Siko? Ha? Daw di ni mo sugot si Abante isa lang Siko. Ay, ingon siya wa daw siya ghost project. Ay. Mao ni mga higalang pastor nga butbutong nako. Mao ni pastor nga pastor Jack siguro mga higala. Ha? Oh, kani si Abante. Kani si Abante. Why klaro? Oh? May puno na apoy mo to paaning iyahang mga membro sa simbahan aning Abante, mga magwali-wali, mga higala nga ba burag tagmayahong dako. Unya puro butiko lang ipang istorya. Ha? Napay mo to ani? Moingon nga dili tang mga tao sa kalibutan ang ayang mamahimong materialismo. Unya kahuman ang suot nga rilo mga higala. Milyon ang kantidad, napay sapatos parting mahala. Napay mo to nga membro aning tawahanan ni. Now, taon, ha? Human lamang ang kuan, no? Pipila ka mga painom pero yun na pa. Ako sublion ha, paminaw mo kanunay dinhi sa programang Isyu sa Masa o sa bang pa mga programa sa Love Radio. Kaya nga mo ang team nagsugod na itong Lunes o suroy-suroy ang hatag og coupon sa mga maaktuhan nga naminaw mga igala sa 90.7 Love Radio. Grocery weekly kada Biyernes 5 kabok mudaog, monthly 5 po kabok mudaog, 5 sakong bugas og 5 po ka groceries. Onya sa tuang grand draw mga higala, ha? Para pulta og motorsiklo. Brum brum, no? Sunod na to nga promo po siguro magparapul tag umbak. Ha? Kung dili transformer dia ni Ma'am Belsite Surplus, ha? Nagkan siguro transformer nila si Ma'am Belsite Surplus. Saman, ma'am, ha? Iparapol ta na, ma'am. Sugot kayo na si Ma'am Bel. Oh? Ingon siguro na okay kayo dyan, pero bayri. Alang-alang dako ra ba kay kung nabayad anis custom. Oh, una ni nabo sa ko ang yarda. Taud-taud, ato ni may galang balikan, human lamang pipila ka mga pahilom-dom. Isyu sa Masa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, September 4, 2025. Wala na tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero sa ngayon po, patuloy pa rin ang pag-iral ng southwest monsoon or habagat dito sa may buong Luzon, pati na rin dito sa western section ng Visayas. Sa nalalabing bahagi naman po ng Visayas at kabuuan ng Mindanao, localized thunderstorm ang inaasahan natin na magdadala ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin dito sa may Batanes, Cagayan, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region ay makakaranas po sila ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, lalo na po dulot ito ng habagat. Para naman dito sa may Central Luzon, particularly dito sa may Zambales sa Bataan, mataas po ang tsansa po ng mga pag-ulan sa kanila, mga kalat-kalat na pag-ulan, dulot pa rin naman ito ng habagat. Dito naman po sa atin sa Metro Manila, inaasahan natin ngayong araw makulimlim na panahon ang mararanasan natin. At hindi rin naman po tayo makakaranas ng mga tuloy-tuloy na pag-ulan, pero asahan din po natin may mga isolated tayong mga pag-ulan, pero mataas ang tsansa ng mga pagbuhos ng mga pag-ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Dulot pa rin naman ito ng habagat. Ngayon po, habagat season pa rin po, so inaasahan pa rin po natin may mga pag-ulan pa rin po tayo na itatala, lalo na sa madaling araw. Para naman sa nalalabing bahagi ng Luzon, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan kahit southwest monsoon po ang umiiral po sa kanila. Pero asahan din po natin mataas ang tsansa ng mga pagbuhos ng ulan pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Metro Manila, Tuguegarao at Legazpi, 25 to 31 degrees Celsius, Lawag, 25 to 30 degrees Celsius. For Baguio, 17 to 23 degrees Celsius at Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius.
Para naman dito sa may Palawan, Visayas at Mindanao, maaliwalas na panahon ang kanilang aasahan. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Ugaliin po natin magdala ng payong, patanggalan sa init at pati na rin sa mga pag-ulan. Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 31 degrees Celsius. For Iloilo, 24 to 31 degrees Celsius. Tacloban, 26 to 31 degrees Celsius. For Cebu, asahan natin ng 25 to 31 degrees Celsius. Cagayan de Oro at Davao, 24 to 32 degrees Celsius. At Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:44 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:06 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na magkala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa samtang 13 minutos na nakalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Sagdi mo mangutana, istoryahan ta mo sa oras. Kay putante na di ta mga late no sa tuang nga mga transaction. Labi na sa tuang mga dates. Lisod ang malita sa mga dates na to kay maunsyami magubak gyud nga tuang adlaw, di ba? Nakasuway ka na ba, DJ Sweetheart, nga na-late ka sa imuhang date ni mo si mong uyab? Ang sunod, Indianon ka na. Indianon ka na. Pero, kaning oras ba? Maumanggod ni usa sa mga magsulti kung sa kang klase nga tao. Pag mag-abot to nga ng oras, mo yung oras sa on time. No? Pero, matod pa nila, naamanggoy tulok ka klase ko daw ning time, di ba? Mingon sila nga pag American time, on time yun na. Pag moingog alas 7 yun. Na. Pag moingog kag Filipino time, moingog kayo alas 7, moabot na may gala, alas 9 na. Mo na ang Filipino time. Ang ikatulo may gala, mo ni kuyaw. Pag moingon og alas 7, di na mutungha gyud mga gala. Mo na gitawag nila og Indian time. American time, Filipino time, og Indian time. Mo na nga kung naamoy kasabot, inyong pangutanon, unsa na nga time? American time, Filipino time, o Indian time? Kaya basig sige kag paabot, o niya ang iyahang bot pasabot di ay Indian time. Nya sa imuhang pagtuo, either Filipino time or American time. Di ba? Magmata kag morning dito, pinaabot, asa naman tong akong kasabot, oy? Indian time man di ay mga higala. Di ba? Kauban ra po kuan. Kanang Indian style. No? Indian style. Usa man ang Indian style kanang kuan? Arawan, kada adlaw mo bayad. Day, kuan ta day. Kanang Indian style ta day. Uy, nabaguhan ko ana. Unsa nang Indian style day? Kanang kuan ba arawan, kada adlaw ta kabayran lang. Halimbawa 1.5. Hantod na maimpas kada adlaw muhatag og kuan, muhatag og 50 pesos kada adlaw ang Indian paita. Oy, good morning din na kang Ricky Edge. Si May Julie Lazaga, mayo nga buntag kanunay yung naminaw sa radyo. Ayan, Ling De Lima Danak, si Abante John, Simra ng Blanc, Pastor Bakakon. Ayaw kay kauban na to sa buhat. Lisod na to nganla na. Bahala na mo din na. Si Leonida Castro alis na. Apila po niya ng inyo ang promo dyan na amis likod sa City Hardware sa may Balosong. Oy, take note ani.
Inday kubal-kubal din na. Oh. Jojo Indrina, third SWS og Kantar, number 1 na DXBM John. Third SWS og Kantar, number na number na DXBM John. Mao ba? Bahala na bisampag ma number 10 mi diri, lipay na kayo ko. Kay dili ni numero ang among giapas diri, serbisyo. Nga makahatag mi og sakto nga impormasyon. Si paring Noni Piroy, ibilin lang ako ang grocery sa labas sa office sa guardhouse. Si Mike 21, good morning John, watching from Setúbal, Portugal. Shout out sa akong mga pamilya din na sa may ikulan. Wow, naaday ni mga igala sa abroad. Kuya John Cordoba, shout out. SPO4 Guillermo Olvis, nating paminaw pod ni sa imuhang programa sa Mangagoy Bislig. Pari Buboy Bonita sa Ulticon, paborito jud kaayo, listener nimo. Salamat kaayo ninyo din na. Sa to ang mga kuan din na, mga kuya ug ate na to. Shout out. Iyang agaw daw ni Kuya John Cordoba may Bislig, si Councilor Apulio Cordoba Albar. Panubay sa programang Isyu sa Masa, si LCDR Parinyo sa Estmincom. Kanunay pong naminaw din sa programang Isyu sa Masa. Alright, at least wako'y utang sa inyo, Amoy na ay utang sa kuha. Ang inyong utang sa kuha, ang inyong kakugi. Nga adlaw-adlaw maminaw din sa programang Isyu sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alright, 18 minutos na. Human ang alas 8 sa buntag. Unyang taon-taon mga igala, ato ang hisgutan ang may tungod aning istorya, no? Sa Kang Saldico, nganong di pa man na isa lang. Eager na kaayo mga igala, nganong ipatriling-triling pa man na. Unya makadungog na lang tanga si elected Congressman Abante mga igala. Elected, appointed Congressman Abante, moingon nga di siya musugot. Himuon niya ang tanan nga mababagan mga igala ang pagpaatindar ni Saldico, no? Di na sa kining Congress. Kani si Saldico. Sa ako nang naistorya sa inyo mga bay, no? Sukad pa ni kaniadto. Mo ni ginganlan ni Vice President Inday Sara nga dako kay contractors gobyerno, halos na transactions gobyerno, Saldico. Dawas lang anak mga higalang mga transaksyon nga naanay tag-iya, pareha ng firearms. Kan June B. Cremolya naman, di pwede makisawsaw si Saldico, Kaya mag-inunayay na sila. Di ba? Mag-away-away na sila unay. Mura na siyang mga taga-NBI doon sa Davao, gaunay-unay mga higala, tungod sa halin sa mga imported na sigarilyo o koleksyon, mga kaigsuunan, anang mga illegal nga pasugal. Nag-unay-unay ng mga panuwak. Wanay kalainan. So, dili na pwede. Taon-taon. Ako nang ipasabot sa inyo, Human lamang pipila ka mga pahinomdom.
Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Balik na may gala din sa ito Balaguyog sa programang Isyu sa Masa. Good morning din na kang Roger B. Roger Balansa. Kanunay naminaw sa ito ang programang Isyu sa Masa. O niya ito ang idol. Oy, si Sir Roy Tauto Johnson. Din na sa UMBN. Na to ang kini mga igalang alma mater na to. Kanunay po na siyang naminaw din sa to ang programa mga higala. Mao gyud ni nagdala sa kuha aning trabahoan ni. Mo ni kumbaga mao ni siya si siya ganitong scientist gani mga higala nga unsa ni nakadiscovery sa gravitational force. Si Isaac Newton. Mo ni ang ako ang Isaac Newton. Okay, mo ni naka-discovery sa ako. Ayaw ba ko tanaw sa tuntuiga? Basta 1994. 94-95. Mo nang tuiga. Onen ninyo, t-shirt lang ako, boss. Dito ko sa SM atong milabayng adlaw. Mahal man kayo, tag 5,000 man, kay magpahimo nun ako, magpaprinta, mahal man kayo, sulod ko dito sa lakos mga higala, mahal man day kayo, tag 5,000 mang buok, di mo maapot. Sige lang, kunya, umasa ko programa, muadto ko sa ukay-ukayan, kinaadaw dito yung daghang baligya dito nga t-shirt puti, paprintahan ako to. Barato na daw, tag 50 ra. Ako pa ning gina-plastar, no? Ngita ko katong supplier, kay daghan-daghan ni ako ang ipahimo. Okay, gitagaan ko sa management sa Love Radio o kuan sweldo. Kani akong sweldo, ako ning ihurot og palit para maapod mo. Kutob lang po sa makaya ni akong sweldo. Pero kani akong sweldo pohon padak-an ni. Daghang yung magkatis sa trabahoan ni. Katawa na diya si kuan. Kuya Wilson din na naminaw karon. Buntag din na kuya. Onin si Ninyo, asa dapitan ni mo, sir. Si Neil De Luna. Great ko gabilited, happy birthday sa ako ang ugangan si Rosita Carion. Kay naminaw gina kanunay sa San Roque Daliao. Kana mga ugangan na to, ayaw gina kalimti. Kalimti ang tanan, ayaw lang ang ugangan. Kay bawion gina itong asawa gani na. Salamat gid kayo. Labi na ka ng asawa na itong pertigong tigriha. Magpasalamat yung tagbawion na sa itong ugangan. At least, magkasinggit kag relieve. Dili na ko mo inom og paracetamol kanunay. Kay gisakit na akong ulo. Aning ako ang asawa. Ang sabay, paracetamol sa kanang Unilab DJ Sweetheart. Inday kubal-kubal. Unsa ganing paracetamol ganin sa Unilab? Effective nilang paracetamol nila. Mo inom lag alaksan kay naapoy ibuprofen. Unya paracetamol, mawala pod ang labad sa ulo. Uy, kana ra bang labad sa ulo konektado na sa pamaol? Di ba? Kasagarang na pamaol, mo labad pod ang ulo. Kasagarang na ilabad sa ulo, mo pamaol pod mga higala. Kasagaran pong naglabad ang ulo, pamaulan pod ang uluhan na. Garay, unsa kahana. Diri dapita sa may City Hardware Ikulan, si Unin si Ninyo. Naadi na nagtuga okro nang iyang radyo diha siya naminaw mga higala dapita. Salamat kayo. Alright, atong balikan. Kani si Saldico, kontraktor ni mga higala sa kontrobersyal nga laptop sa DepEd. Kay naay mga laptop nga way klaro, naay laptop nga wa matag. Kontrobersyal ni siya atong panahon ni Digong. Kay siya ay nakasaipon sa kontrata mga higala atong mga testing kit sa COVID. Halos tanang giapilan ani mga higalang kontrata sa gobyerno, dagko kayo. Million ko di man billion, mga 100 million ang amount. Puro kontrobersyal. Karon gihimog bagman mga higala ni Speaker Romualdez, kontrobersyal na pod ang mga flood control project. So kung na may dapat i-fire squad mga higala, unahon siguro ning duha.
Si Romualdez o si Saldico. Onya, isunod lang to mga higalang ilang kauban nga upat. Kato si Gonzales, si Suarez, isa pa lang nga mga kauban din na. Nga maori, hawd kayo anang budget nato mga kaigsunan. Pero ang mga Pilipino, nagpanikad na. Gusto na makadungog og unsay tubag aning Saldico nganong gisinampang ko niyaning mga proyekto sa flood control nga may resulta sa tumang problema sa mga tao tungod kay nasanapa na sila sa tubig baha. Unsay iyang ikatubag aning ghost project, ghost sa papel lang pero wala mga higala makita kay ghost gani. Kaya ito mga taga-DP mga higala nga giimbestiga ni Marcolita. Nga paunsa na nimo gi-check, paunsa na nyo gi-supervise ang usa ka ghost project. Murason pa gyud mga kaigsunan na pag rason. Kunya og siguro nag-train ato nga abogado. Murason pa gyud. Si Marcolita. Paano mo yan imbestigahan yang mga ghost project? Di ba? Meron kayong mga gipang-enumerate nga mga process si Marcolita. Along the way, wala kayo nakita ang project. Paano niya sinabi na tapos na yung project? Wala kayo nakita ang proyekto. Ghost! So, virtual. Virtual lang. Usol man po na rong virtual, di ba? Naagani ko mga higalay kaila parting hambuga. Kay kung ano daw siya, tag-iya na siya og kumpanya. Usa kumpanya mo ang gipanag-iyahan. Moni ang pangalan, anak. Mao ba? Asa dapit ang location, anak? Naasa kuan, nasa internet kay virtual. Uso na ron virtual. Uso na ron virtual. Napo ko amigo isa ningon nga, ay sa wakas, kung wa ko mas 57 anyos, wa jud ko kauyab. Nakauyab na ka? Kay una ko wala na gyud, no? Hangtod ka na lang mag-dual citizen, senior citizen o Filipino citizen. Di jud ka kauyab. Nakauyab na di ka? Karon pa 57 anyos. Nakauyab na ko. Asa dapit? Taga-asa? Naadin ha sa computer, virtual. Uso na ron virtual. Mauli ka ron. Milyon-milyon ang kantidad anong flood control project? Asa na ron? Naadin ha sa computer sa DP, virtual. Virtual. Virtual di ay. So, muna, kanang virtual, kaluha na sa ghost. Di ba? May pang-agtas baliti kay magparamdam pa mga higala. Pero kaning project sa mga panuhak nga mga congressman o taga-DP nga mga ghost, mga kaigsuunan, wala gyud in town. Wala gyud in town ang paramdam sa panuhak dagko. So dapat kani si Saldico masalang na ni. Para magkaalaman na, basig nagsige pa ni rehearse kauban ng abogado o si Tambaloslos o saon paglusot. Nagsige pa ni rehearse mga igala. Ang delikado ani, o dili na ni muli des Pilipinas kay tuwa na rabadi ay sa abroad mga kaigsunan. Nagsige na ni rehearse siguro o saon paglutsar ang mga pangutana nga magpindaw sa iyahang pagkakurap nga congressman, pagkakurap nga public official. Mauna ni ron. Usao ni ron paglutsar. Dapat makauli na siya din Muatubang na siya. Pero si Abante niingon nga wala sa ghost project. Pero grabe, mao'y nag-una-una mga higala. Og dipinsa kang ko. Ngano ka Kung sa man ni si Abante og si ko, uyab ni. Kay para makasabot nga blood is thicker than water or love is thicker than water. Diba? Diba siguro? Pero ngano man si Abante, nag-una-una na mag-istorya nga babaga niya kutob sa iyang mahimo, dili lang masalang dinha sa legislative inquiry ang kontrobersyal na congressman, notado mga higala, o gipasangin lang notorious pag-abot sa pundo nga si Saldico. Ngano? Sa inyo hang bana-bana
sa inyohang huna-huna. Ha? Unsa kaha. Basig pareho ng inyohang gihuna-huna sa akong gihuna-huna karon. Basig pareho tag huna-huna. Naatay meetings of minds. Meetings of minds. Though naatay meetings of minds, pero wala man tay meetings of emotion and heart. May meetings of heart. Ora ba na linya mga higala sa mga babae nga bastidon kag mangulitaw ka, no? Moingon ang kilot nga pareha gyud ta ba, no? Kanang pareha gyud ta mga hilig ba, pareha gyud ta, bagay gyud ta. Suktan ako. Ingon dayon ang babae, Though we have meetings of minds because we have uniform likes and dislikes, but we don't have meetings of heart. Walay meetings of heart. Therefore, I conclude. Therefore, I conclude. Dili ta para sa usag-usa. Pangita na laglain. Garay kasakit. Ang rosas nga humot na nimaho na. Ang tsokolit nga gahi kaayo pertinang lanaya. Pinaabot kahuman ang giabot bastidra. Bitaw. So, kini mga higala, interesado ang mga Pilipino. Unsa na po'y pamakak nga himuon aning saldiko. Kaya ang iyang pamakak, maunay manifestasyon sa ilahang mga rehearsal nga gihimo mga higala didto sa gawas. Sure bulta din na. Naa siya sa gawas, na ang tambalos-los dire, mag-video call na sila, mag-zoom na sila, kaubang abogado, o saon nila may gala paglusot ng ilahang isyo. Makalusot man siguro ni, pero pisat. Makalusot siguro pisat. Attorney Herbert Melencio, nagbitaw na sa pwesto bilang Executive Director ng Philippine Contractors Accreditation Board o PICAB. Ayon sa DTI, Secretary Maria Cristina Roque. Wala na, puro na nagbitaw. Christine Ampolokyo, good morning din na. Lagot siyang saldiko. Halos na tanan, nagbitaw. Ano pa kong amigo? Ang wa na lang magbitaw sa ako, yung wa na lang magbitaw karon panahon na ako na lang yung asawa. Unta magbitaw na po ning akong asawa sa ako, oy. Grabe naman kayo, na puro nagkinarwasan ning ako ang liog, dapat misis bitaw na ka sa ako. Talan nagbitaw na. Si Bunuan nagbitaw. Kaning pick-up director nagbitaw. Siya pa may wa magbitaw din na. Bitaw. Bitaw. Tanan na nagbitaw. But anyway, sa makausapa, interesado ang mga Pilipino maminaw. Unsaon niya paglusot ni mga higala nga siya magyud ang gipindown karon. Labi nagpaistoryahon tanay si Benji Magalong ang mayor mga higala dito sa Baguio City. Kay naay mas lalum kayo. Lalong pa sa atabay ni Inday ang naibawan ni Benji Magalong mga kaigsuunan. Kay super sa iyahang listahan, niabot nag-67 ka mga congressman ang iingon niya nga involved good aning massive corruption mga higala sa infrastructure in connivance with Department of Public Works and Highways and the contractor. So, kung sa'yo may tabuan nga in connivance man. Of course, equal liability. Pareho og liability. Because, kano sa ba mahitabo mga higala kanang giingon natong connivance? O kana mga higalang equal liability? When the presence or act of one is necessary for the fulfillment of the commission of the crime. Una ingon mga higala sa ato ang Kodigo Penal. So, ang imuhang trabaho, importante kaayo para mahitabo ang krimen. Kung wala ng imuhang trabaho, ang imong pwesto, dili na mahitabo. So, equal liability. Kunaibans mo. Diba? Now, how about the contractor? Pareho, kunaibans. Kaya wa sila gamiton nga contractor may gala. Paon sa man na may tabo ng construction kung may contractor, pwede ba na? Pag-abot nila sa papeloy, na ay construction, na ay budget, pero way contractor, unsa man bawal man ang congressman mangontrata. Bawal man ang taga-DPWH mangontrata.
Ha? Unsa man ni? So dili pwede. So meaning ang role mga higala sa contractor pag abot aning problemahan ni is also vital. Ha? Principal by indispensable cooperation mga kaigsunan. Oh. Unay kung may bawaan siya kung criminal law kaniadto. Ani Judge Weng Adlawan. Kuyaw kay nga teacher sa LLB, RTC Executive Judge na karon diri sa Nabo, si Judge Weng Adlawan. Rowena Apaw Adlawan, iyahan ng igsuon si Fiscal Apaw din na sa Samal, si Jojo, Fiscal Jojo Apaw. Minyo na mag-adlawan si Judge Weng Adlawan na siya. Ayan. Good morning. Mga taga-Island Garden City of Samal, may buntag ninyo diha. So, equal liability. Kaya without the presence, without the cooperation of one, kaning tulo, congressman, DPWH officials, o contractor, without the presence aning usa sa ilaha, dili man ni ma-materialize mga higala ning korupsyon na ni. Diba? Usa pa kay tabugway taga-DP. Dili na mo approve ng taga-DP mga higala. Ibagsak na sa taga-DP na mo materialist contractor. Kay ingnon nga substandard, wa mo pasar. Kay wa ka mo hatag din nagsinubri anang in charge sa quality control. Ha? So dapat na i-connivance ko ang DP. Ang congressman, siyempre mo nag-initiate mga higala ng pundo para din ha sa iyahang project, para siya makakwarta, para makapanigbas mga kaigsunan. Sumot pa sabot. Contractor, DP officials o congressman, pareho ni sila. They are in connivance. Kung wala ang usang mga higala, wala, hindi na mahitabo. Diba? Raymond Dave Manota Ramos. Comelec on vacant party list sets. Jesse Bainting Desdaliao Toril. Lisada. Good morning. Taon-taon. Balik ta may gala, human lamang pipila ka magapainom daw. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Balik na may gala din sa itong panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang doon na ay 41 minutos sa nagalabay. Human ang alas 8 sa buntag. Ang mga opisyalis sa DPWH, ginaukoy-ukoy karon nga di yun makagawas. Kaya ang ilang DPWH new secretary si Vince Dizon, nagpalig-on po sa ideya mga igala nga dapat kuno na ay attendance sila. O ilahang tubagon unsa may mga pangutana sa investigasyon. Murag naaslay ka na bang a sort of a hold departure order. Mintras di pa mamang investigasyon, di sila allowed na mugawas. Ambot ka ni sibunuan kay ni-retire naman but still subject of the investigation baga kaigsunan. Tungod kinaasya lalong nga nibawaan labot aning construction nga palpak. Di po dapat ni siya pagawson mga igala. Di ba? Sibunuan. Now, sa laing bahin, si Speaker Martin Romualdez o iyang mga alipores may galang mga congressman
gipailan og kaso patong-patong nga graft and corruption o kining legislative falsification of legislative documents. No, sa kining mga civil society group, mga tao, mga civilian, mga higala. Ambot lang og unsay resulta ni kay nagduda ta nga mauni usa sa mga rason ngano si Boying Rimulya, Boying Rimulya gusto mahimo mahigalang sunod nga ombudsman aron salbaron ang iyahang mga kauban nga mga corrupt public officials gikan sa kaso. Ikaduha, matod ni Manang Aini, ang plano ni Boying Rimulya nga wa man mulusot ang PI, wa man mulusot nga ilahang gidala dito sa Tatay Digong sa dahig, wa man mulusot ang kini mga higalag impeachment batok kay Inday Sara, ila na pong ipiton pailan og sangkatutak nga kaso si Inday Sara og ang iyang mga igsoon, ang mga Duterte dinha sa ombudsman. Mao na plano ni Boying mga kaigsunan. Alam na dis. Dinisarte. Good morning din ha. So ato ana mga higalang atang-atangan. Pero di ay nindot. Unahon tani priority tani. Kay dugay na ning practice mga higala sa Bureau of Customs. Kanang mga gitawag og misdeclaration. Misdeclaration for a fee dinha sa customs. Usong-uso yan. Ingnon mga higala nga mga lamas pero ang sulod dili day lamas mga bugas di ay. Di ba? Ay nga mga plastic wares pero ang sulod mga mahalon di ay. Kining kang Sara Diskaya mga higala. Ang naitabo di ay ani didto ni gidunggo sa pantalan sa Batangas. Ang deklarasyon ani iya ang mga luxury nga sakyanan sulod sa container van mga bay, karning baka kulo, ang deklarasyon. So that is a misdeclaration. Misdeclaration mga kaigsunan, that is a crime. Ubos sa ato ang balaod din sa Bureau of Customs. O diri ni sa BIR mga higala, wa ka magtarong og bayad. Imong gimisdeclare, wa ka magtarong og bayad. That is tax evasion. That is a criminal offense. So pila kasakyanan mga kaigsunan Ginoo ko ang gipalusot ni Diskaya din sa Port of Batangas nga gideklara lang karning baka gikan sa abroad. Maupod na ang ihap mga higala sa iyang kasong kriminal atubangon as far as sakyanan niya nga mga luxurious is concerned. Kanang iyang atraso isip kunayban sa DP officials o sa kining mga congressman, lahi po na graft and corruption in relation mga higala sa Republic Act 3019 or kung qualify na mga higala sa amount sa plunder yun na. Perting plandira yun na. Kidako kayong amount mga higala. Karon taon-taon ato aning balikan kay nindot kayo ni pwede din as Bureau of Customs nata imported nga sakyanan pareha ni Manny Pacquiao na sakyanan kaniadto dito sa Amerika iyang isulod diri ideklara lang may galang karning baka para gamay kay bayran agaray pwede di ay na taod no kay kaning Bureau of Customs Ginoo ko usa ni sa pinakakurap atong balik-balikon mga higala usa ni sa pinakakurap nga bureau opisina sa gobyerno sa ato ang nasod Pilipinas. Taon-taon, malaman pipila ka baga pahinomdom. Sama sa bahay at bahagi na ng pamilya. Yan ang turing ng mga pet owners sa kanilang mga alaga. Ngunit, regular ba nating naibibigay ang bakunang kailangan nila? Mula sa 235 na kaso ng rabies na naitala ng Department of Health noong 2020, ay naging 426 na kaso ito noong 2024 na nagpapakita na halos doble ang itinaas ng kaso ng rabies sa bansa. Lahat ng kasong ito noong 2024 ay namatay. 45% ng mga kasong naitala noong taong iyon ay dahil sa mga alagang hayop. Ang rabies ay isang nakamamatay na viral infection na nakaaapekto sa central nervous system ng tao na nakukuha mula sa infected na hayop sa pamamagitan ng kagat. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin.
Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Love Radio. Balik na may gala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. 47 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Timawason tani mga higala. Oras na bilin. Ani mga isyu nga to ang pag-isgupan. Aron ta mas maedukar sa dagan sa mga panghitabo. Labi na mga higala sa mga desisyon o direksyon sa to ang gobyerno sa umaabot nga panahon. Alright. Nag-mention ko kaganiha about aning kag Sara Diskaya nga mga sakyanan. Nga dito dahil sa Port o Batangas ginapalusot, karning baka ang deklarasyon ngadto sa Bureau of Customs. Siyempre, ang Bureau of Customs tungod sa talay, magpakabutabungol. Mingon na, baka. Ha? Kursi na ito mga igala. Ay payong-payong nga gusto kayo gani Sara Diskaya. Baka na. Ayaw gliliya na. Kaning baka. Ana mga higala ang Bureau of Customs. Pagabot og pila na pud kabulan, naana po imported may galang sakyanan si Sara Diskaya. Baka. Puro baka na. Kasi kabaw na apila ng transaksyon ni puro na lang yung baka ning container van sulod nga gipanag-iyahan ni Sara Diskaya. Agaray. Mao nakalusot. Ako dili ko mga higala mo submit anang istorya nga maong nakalusot kay gideklara nga baka. Tungod kay nakabaluta nga di na mo lusot mga higala kung wala na'y connivances din ha sa Bureau of Customs. Naana sila yung mga X-ray machine. Ang imuhang kargo in transito pa na nakabalo na sila unsay sulod ana. In transito pa. Usa may butsumot alang in transito. Paingon pa sa port, wa pa maka-actual ugdak sa port. Di ba? Kanang magong barko. Naana sila'y tambayanan, una mabot sa port. Nya, tawago na sila. Nanay libre dili kay maguot man na dito sa docking area, dias Pantalan. Tawago na sila, nanay bakante dire. Ikaw na isunod dire. So ang pilot harbor mao nay mosulod din ha. Kadtong kining gitawag nato mga higalag kapitan, dili to siya mo drive anang barko. Pilot harbor ang mosulod ana mo magdock din ha sa docking point. Anang Pantalan. Pilot harbor kay siya ang expert ana. Di ka basta-basta may mong pilot harbor na ay required number of hours. Pila na ka, imong voyage nimo pila na ka oras imo ang natigong og sigig biyahe anang barko loud nya lain-laing barko ang imuha ng nasakyan imo ang nabiyahe taas na requirements ng pilot harbor mao na mag-dock din ha mga igala anang docking point di pa na makaabot din ha sa Pantalan in transito pa paingon pa kabalo na sila mga kaigsuonan unsay sulod ana ang inigabot din ha confirmatory na lang na maugyo di ay. Because, naa sila'y X-ray machine. Di ba na X-ray machine? Ang problema, kay kung dito ipalipot sa gawas, dili iagi sa X-ray machine, dili na ma-record mga kaigsunan. Di makita. Kay connivances lagi ang Bureau of Customs ug uban pang mga opisyalis nga maoy responsable sa pag-release anang mga kargo din ha mga higala gikan sa gawas sa nasod. Di ba? Karon nabisto nga nganong nakasulod maning mga luxury car ni Diskaya nga walay mga pertinenteng papel. Ha? Basig sa LTO na, gimaniobra ra po ni sa LTO, kaya gibayran mga higala ang LTO pong dako kayo, sabit na pong LTO aning trabahuan eh. Nga nung narehistro na, nga wala man di ay payment sa custom duty. Gi-undervalue. Adi yun din ay undervalue mga higala. Misdeclaration yun ang kaso. Kaya undervalue ni mo nga ang assessment sa ani ng kargahan ni, ingon anira, pero dako yun di ay, talay ka lang sa taga BOC, undervalue ang tawag na. Pero kanang moingon ka nga karning baka ni pero ang tinuod sakyanan, misdeclaration yun na.
Oh, misdeclaration na. Dako na mga higala nga krimen. So, ang LTO sabit po na ng trabaho ani. Wa ma-mention ninyo dila kanang naghimo na mga item ani, sabit ang LTO ani. Nganong girehistro ning mga sakyanan ni Diskaya. Kay narehistro no ginagamit-gamit gud ginapagayagan sa karsada. Bot pasabot. Ang presumption ani narehistro ni. Nganong narehistro ning sakyanan ni Diskaya nga wala man ni pertinenteng papeles for the release gikan sa Bureau of Customs as imported luxury vehicle. Yan. Mga taga-LTO, isip-isip kayo dyan, Isip-isip kayo. Sabit na po mo ng trabaho, sakyan na ni Diskaya. Kayo, gigamit ni Pasayro ang sakyan na ni Diskaya, pila maigalang LTO parmi. Gigamit o Pasayro. LTO. LTO ang sabit ani. So, ang deklarasyon, karning baka, pero sakyan na di ay ni Diskaya mga higala nga imported. So, balik ko na po na ron, kinsay head din na sa BOC atong panahon na. Kanos anak nasulod ng sakyanan na, kidaghan ba kayo, 40 kabuk, pero pag abot dito sa Senate, 28 na lagi angko ni Diskaya mga higala. Pag rin sa Bureau of Customs, duha na lang mga kaigsunan. Agaray. So, mauni karon ang dako kaayo mga higala nga isyu. Paunsa na nakasulod nga wala mga higala mobayad og sakto. Dili man actually na siya bawal. Pero you have to pay the right amount para sa usa ka imported vehicle before na i-allow din sa ato ang Philippine soil nga ma-register dagan-dagan. Wala man na mabayari. Dili na pwede register kay prerequisite sa registration mga higala. Labi na kung imported vehicle, ang compliance sa mga requirements sa Bureau of Customs. So, paano sila ni mo gi-comply sa Bureau of Customs nga wa man na moagi ang saktong proseso? Definitely, na ay problema sa Bureau of Customs and therefore na ay problema sa registration dinha mga kaigsunan sa LTO. Ganong nakadagandagan man ang mga sakyan na ni Diskaya, be? So, ingon sila, money cannot buy everything but it can make a lot of difference. Paano? Dako kayo ng isyuhan, So, pila pa kaha ka mga luxury vehicle o uban nga mga issue sa mixed declaration ang gihimo anang Bureau of Customs. Batangas Port lang kaha ang nagpractice niini. O hastang ubang port, including Port of Davao mga higala, naapoy ingon aning practice ang Bureau of Customs. Nangutana lang. Nangutana lang. No? Nga naman. Kaya ang himbis sa Bureau of Customs mga kaigsuunan sa Port of Batangas, murag pareho ramang gihapon na sa himbis sa Bureau of Customs sa ubang mga port. Di ba? Unsay himbis ana nila John? Bastunan. Bastunan. Tanan nga dili mohatag og talay, bastuno na nila. Bastunan og himbis. Pareho na sila himbis. Ay nako. Ayaw kog ingna nga ang kanang Port of Batangas kurap ng BOC din na. Port of Manila kurap, dili kurap. Ang Port of Davao dili kurap. Ang Port of Cagayan di Oro kurap. Ang Port of Jesus Ginoo ko. Pareho na because ang head ana mao na instruction how to augment the SOP. Asa na nato kaon ang SOP ni boss? Mo advice diha ka manguha. Ana kanang mga misdeclaration. Kaya kung di ka makahatag sa imong SOP, dito ta ka ilabay sa Task Force Water Lily. Floating status ka. Bora gyapon na din na sa mga LTO Regional Director. Kung di ka daw muhatag kang secretary dito, kang Yusik na Asik, o 500,000 kada bulan, nga kuta nimo, floating ka dayon, ilisdan ka. Muna, ang mga direktor, maning kamot yun na,
maningkamot yun na ng mga SOP makatigong mga higala gikan sa mga emission testing center, registration, lisensya, change ownership, at anong transaksyon. Butangan yun nag-SOPing director kay perting nakuas kuta dito mga higala sa national office. Media million ang ihatag kada bulan. Maunay nakabahog tik-tik din ha. Ha? Kasno ni Piroy. Parang June bago mag-issue ng outward clearance from other port, mag-send na sila ng manifest sa port of destination at inspeksyon na ng customs at bago mag-berth sa port of destination ang customs. Mao ganina. Kabalo na sila kung sa sulod anak. Kailangan na yung mga prerequisite nga himuong inspection. No? O, aroy, maingon ka nga ang karga anak, karning baka. Unya, ang sulod anang magkutinir ba niya, idunggo niya sa pantalan, puro bumba. Paboto na rin, parting gumaha sa tuwang pantalan na to, di ba? Ay lang. Dito pa lang sa layo-layo. Masiguro na na to. So, yun mga higalay, premeditation. Di plano yun na. Nga ingon anaon pag maniobra, haron makalusot yun ng mga sakyanan ni Diskaya. Pero ang atong pangutana, kanilang bang kasuha, is it a loan issue or ingno na to mga higalag isolated case ang kaning kadiskaya? Is it an isolated case or it is already a practice? Isolated case or it is already a practice? Is it already a practice? Is it already an isolated case? Or is it really a practice? Practice na. Practice na yun siguro na. Kadugay naman ta nakadungog ana mga bata. Itong una pa manawag og media pag di mabayran mga higala sa ilang gusto. Pero mabayran gani, magtuak-tuak na sila. Wag yung medyang tawgon mga higala. Lusot permi. Ang CIDG nga wa nabahinan kaniya to. Nabawgukod mga higala din na sa kining kwan. Circumferential road, gigukor sa CIDG, kaya wa pa kabayad, wa sila matagai mga igalag bahin, ang custom na nagkakwarta. Naginukdanay ang mga panuha. Ay, wa naman tayo oras. Lagyan kapaspas mga kaigsunan. Daghan po ako gusto guys gutan, pero kabsa na gyud ta mga bahay sa oras. Na oras, dili na ato atong programa, di na po mag-ikot. Pero wala ta mabulag-bulag, ato ang mga igalang pulong pamalandong karong buntaga. Kung ang tao wala may katagbawan, ang mga tinguha nato wala usay utlanan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. Ang todo sa bumapon, adlaw nga Biyernes ugma, Kita-kits, dungod-dungog na magyapunta sa programang Issue sa Masa. Din sa 90.7 Love Radio. Salamat, may buntag, and keep safe always, mga bay! Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse. Sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa Masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.